Gikumpirmar ni Mayor Joey Balong-Chan nga mubalik sa Sinulog Grand Parade ang contingent sa Lapu-Lapu City karong Enero 2025. Gibutyag sa mayor nga nagsugod na ang pag-practice sa mga participants ubos sa pagduman ni Tourism Officer Gary Lau. Ang pagbalik og apil sa sinulog sa dakbayan sa Lapu-Lapu na desisyonan tungod sa duha ka hinungdan. Una, aron mapakusgan ang turismo sa syudad. Ikaduha, tungod kay ibalik na sa Cebu City Sports Center ang kompetisyon diyan adunay kapasilungan ang mga contingents. Matud ni Chan, bisan limitado sa 3 milyones pesos hangtod sa 4 milyones pesos ang budget, palaumon siya nga makadaog ang ilang contingent. Ang ilang ipasundayag adunay kalabutan sa panginabuhian sa mga upunganons nga lahi sa ilang winning performance sa Pasigarbo sa Sugbo. Kahinumduman nga wa mo apil ang Lapu-Lapu City sa sinulog ni atong 2023 ug 2024 tungod sa ilang pagsuporta kang Cebu Governor Gwendolyn Garcia nga misupak na ipahigayon ang parada sa South Road Properties. Padayon ang preparasyon sa Lapu-Lapu aron makahatag og makapadani nga performance sa sinulog 2025. Alang sa IFM Balita sa Buntag, kini si Idol Aiko. Di kapugnan sa pagkatod sa naguna ug labas nga mga balita. Tatak RMN, tatak IFM Balita.